Gihaya na sa sudlunong bahin sa barangay ng Island Garden City of Samal ang usa ka 8 anyos nga grade 3 pupil kinsa namatay. Human sa gingong insidente sa sulod sa usa ka tulunghaan sa Davao City, rason nga grabe ang pagbangutan ug pagsubo sa kabanay. Sa exclusive interview sa DXDC-RMN Davao kang Nanay Jovi Donaire, apuhan sa biktima, gibutyag ni ining sakit ug lisod dawaton ang gidangatan sa ihang apo. Apan, mas maayo matud pa nga ipasa Dios na lang ang tanan, gumikan dili pa hingpit nga klaro ang tinuod nga hinungdan sa iyang kamatayon. O hustisya man ang hisgutan nato. Siguro makaingon ta nga Ginoo na lang siguro pod mahibalo. Kaysa pagkakaroon wa pa man ni kabaloon sa among mahimo. Labi na kay ako, nakita man gud job na ako akong apo unsa niya pag-survive dito sa ospital. Hangtod nabugtuan sa kinabuhi, sakit. Nga makita nimo na kanang ipam sa doktor nga muuntol ang lawas sa bata. Matud pa niya, dili na nila mabalik ang kinabuhi sa iyang apo. Apan nang hinaot sila nga matubag ang ilang pangutana ug mapanubag sab ang bisan kinsa nga adunay kalabutan kung adunay mapamatud ang responsable. Gani gihulagway pa niini nga usa ka lambing ug mapinanggaon ang maong bata. Ingon man, maayong bata ug maayo sab nga gipadako sa iyang ginikanan. Ang si Inday nga akong apo, wa jud mo makuha sa iya ha. Buotan nga bata, respetado nga bata. Kay bisag kinsa nga tigulang iyang makitaan mo, bless jud na siya. Pag once na nga awayo na siya, di na siya musukol. Muhilak ra na. Kana nga bata, sweet kaayo. Kay inig magbakasyon sila diri sa Samal. Inig magmata na siya every morning, ihag kaniya. Pagkahuman kaniya ihag, dayon kaniya ingnon nga I love you mamila. Alang kanila, ang ilang labing dako nga pangandoy ug ang mga pag-ampo mao ang pagkabot og hustisya ug ang pagpagawasa sa tinuod nga nahitabo aron makahatag og kalinaw sa ilahang pamilya ug malikayan nga mausab pa ang susamang trahedya. Sa karon gawas sa pagbangutan, naglisod sa matud pa ang pamilya sa mga galastuhon alang sa pagpahiluna. Busa kun si kinsa man ang adunay malumong kasing-kasing, mamahimong mutunol o magpadala via GCash sa numerong 09816959-354. Samtang sa pagkakaroon, padayon sab ang ginabuhat nga investigasyon sa kapulisan. Ingon man sa Department of Education kalabot sa maong insidente. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatok, RMN.